Okay, narama yung bungkag, no? Kining mountain bike mo ni atong serbisyuhan karon rigid fork ang atong ipuli ani hasins hasol ang kining atong mga gwapo nga mga mekaniko pero buya ka paglabay lang mga parts ng tanang tangop pusos mayo kayo way makapildi ani mo daog sukod-sukod accurate tayo nakadinangaw ng paagi na sa taon mo ni ang toolbox kuya barkahan gamit ang file way lapis-lapis ay napagilong no so kasi bako ring mga ipit lagi ng mga tudlo ay lagi pero buya kining mga teknik kini napagikiyot-kiyot kanimales so dakaw nga ba napay style ninyo nga ma'am di mo man nagdala og bagong headset ala pamonita ninyo mga ipanglabay sa inyong karahan nga 4K inyo na lang nga ipang tao nagbalik ninha sa inyo nga bisikleta nag-aslom na lang inyong mga liog sa inyong mga singot-singot ug mga bugan-bugan din ha now bayan ninyo ala paning kamot di nagtangtang kayo inyo man ang ibutangan nyo wala pay grasa palika na sa sugod na trapuhin laglabakara og tuwalya o mo'y mga kaligo ha nagpuwa na ng agi sa inyo ang lagay tuwan na natangtang na birisi so sabi ginako nagdugo na ninyo mga tudlo din na kay kinang inyong ipotol wa na may mabuhatan na ilabay na lang kami risi na lang gininyo ay hala sige dukdukan na kay wala man mo yung mga proper nga headpress tools sa ladugdugan lang gamit ng inyong adjustable wrench mo ginay kaguban na lang sa mga tools na pa'y pandukdok kung nga lansang pastilan mang dugo ginangagtanga tapuhin na lang naglabakara o kinigin nga part gina mo pinagkapaborito ginatoy kay nindot yung gayo ni perting sayo na ginani na pa'y pinaflex yung mga tayaon nga mga parts o porpid halat pipika na nanaro malumping ug mursod ginangadto na inyong star nut o gamitan dayon og grasa tuara puwerte gyud sayo na nga proseso di gyud madato na lang ni skip na part sa video sa kay na lang tayo hinay sa Joy okay go padaga na nagpakusog na lang Joy kay Joy man gyud pero yang padaga stop Unsa naman na si JJ ba uto? Nice spot.